Murag igos lang magmanok ka ng tinula ba, nga ng parihani nga tinula ba, lami kini tinula. Kani manok ka ihaw gini siya, no? Wana, human naghimulbol. Limpyuhan na nato ni siya, kay lami naman kay ikaon. Liwas Pasko ba, hangover pagamay. Tarungon na to limpyo ha. Kuhaon na to niya mga himbi sa tiil. Kay way lami ikaon, og dili limpyo ang imong manok. Mo nang og limpyo kayo, lami po kay ikaon. Kay may pagkalimpyado biya ang mga Pinoy. Atong dinalian ra pagkaihaw ba. Buko ra dayon ang buko-buko. Na, wana. Pagbuaka na sa buko-buko, imo ra na laksi ra dayon. Dinalian mo ning pagkaihaw, dili na ta magpaarte-arte pa kay gutad-gutaron ang gyapon nato ni ginagmay. Kay igora man na tong murag butang sabaw-sabaw gamay ba. Pero dili na to daghanon kay sabaw kay may di man ni baligya. Kita ra may mukaon ani. Na huwa ora na to diha gamay. Dali ra kay ang pagka automatic na. Gihil-hil dayon. Tingami WhatsApp mga kuan, mga buaya, WhatsApp mga buaya, mga onta direct ng manok tinula Bisaya. Tingnan niya hinayag hilhil kaning isol ani ato gining kuhaon ning isol din kuhaon na to na yung murag mantika diha sa lubot ba na mantika diha nga muna yung kolesterol kuhaon gina siya. Simple kayo kuha nang yang hugaw limpyo kayo siyang pagkatirada parting lami napay New Year kasi napay may manok sa mga silingan diha ipaplastar na kaya among tirahan karong New Year kani liwas Pasko naman gihigusla man mi kaning mga manok ng Bisaya ani mo tirada gid mirog manok ng Bisaya para pawala sa mga over tirahan naman ning may mga kabuaya dili man kay ang buaya ko sa mukaong manok kita mukaon putag manok hilhel ng butsi panglaksi ra pertirang sayuna so na di ko kabalo mo ihag manok pero nadugay na kong panguhag manok sa silingan nakabalon lang ko gihaw pertidaing niya jugi ubo WhatsApp ng silingan ha pagbuhi mo daghang manok ha aron makakaon pa mi medyo gahi biag tiil pero latan lang tani Batikolon ato nang Picasso limpyon po nato na paon po tanang mga kinaon sa Batikolon ni pakon pa. Wow. Kuanin tumako ko aron yung limpyo dali tadhait man kay ning among pinalit kung nagikan sa Nobo kaning chopper nung chop na mo pati ita wala na nakahaling na daan igo lang tamutak ang aniron para makahigop taglami kayong sabaw impas ang bahaw. Itong mga dili pa kabalo mo ihawag manok mo yung sikreto diha himulbuli ra din taguto sayo ra kay na nato lamas of Bombay din sili napatay kaning itawag og sangig aso-aso ng kalir pwede na nato lunuran lunod ang lamas paoroso ra nagkadali ay pud pagod-pagura kay basig mapait imo ni loto lunod ang manok ato na pa-oros-oroson o sana ito pang sabaw kaya arong mawala po niya lang saba yung kayon guys gamay na dugayan mo gaya ng mga a few moments later din butangag tuyo gamay para medyo pula-pula para dili po kay puti siya tanawon ba dili siya los pa do butangan na tubig mo na pag biyaan na narong malata na siya
napay tanglad. Tanang sili. Kani mo ni sangig. Katong uban man ka ilag sangig kay wala may sangig sa ila ha. Humot pug kay ni siya. Mura ning sagbot pero pato na kay ilag sangig ayo. Ang asa makita ng ubang sangig wala may sangig sa ubang lugar. Whatever you want, I'll give it to you. Whatever you need, Kantahan na yun. to lay your heart and head upon. Remember after the fire, after all the rain, I will be the flame. Lami ang kuno kay mong nuluto basta kantahan nimo. Musabay pag ng kalami sa imong kalipay. Kinlang kuan yun yung pagluto ba? May puso. Kani kaya na may puso ning manok. Ang gisagol rin yung puso. Lami kini. Mo na ni dahon sa sili. Mo ni butang ning dahon sa sili kay para humot. Tinulang manok na may dahon sa sili. Kalapin niya. No. Sarap. Tinawang sabaw gamay-gamay ra. Igo-igo ra gyud.